si Dong. Ako si Bay. Ako si Court. O kami ang Iglesia ni Court. Nga, nanasa tayo topic? Lagi tayo tapi ron bay. Kining. Sige. Nakapangutan na sad bay. Kining. Nakakuan ka ng Anglican Church. Kinsa man say founder ani bay. Si King Henry ang founder anak. Ya, unsam ni tuiga na tukod bay? Kwan, tuiga 1534 ni siya nato. Diin man po ni siya kanang tukura bay kining simbahan na po. Dito sa kwan, sa England ni siya natukod. Ya, unsam say imong ebidensya, imong mga referensya. Nana siya sa kuan sa World History by O'Brien, page 321. Tanginya ninyo bay, kay daghan kini siya gabuang mga bay.